mo. Yatis, taod-taod na ko diri nagturno pero isa pa jud akong nalarga nga pasahero. Mingaw na jud kay ning turnohan na. Kaya ayo, kansitas gasolina. Oy, rada pre. Nakalarga na ka dire? Kaisa pa lagi pre nya. Senior citizen, wala na ako gipangayo ang plite. Uy, naunsa naman eh. Pitos naman kayo ning lugar na to eh. Wala na ni dire pre, murag paminaw na ko nakasakyanan na mga tao dire, di na mo sakay. Dagan mo ko nakita nagbaktas wa tong niagi. Awat to sila yung mga plite. Kinana lang. Tayaan ni oy. Pero ang gihulat man gud ako manggawas pre katong mga dalaga nga putig paa. Katong pasayron to sa una ba? Ay katong mga 17 years old sa una karon na 18 na. Sakto. Pili na to sila pasakyon ba? Maugali no kay na saktong edad ba nagdibo naman. Lain na mo ginanggawas karon yung mga puti, mga putik buhok naman. Pre. Lingis ni mong to. To. Kas mo. Dita, uy, wak pa dyan nagturno. Putik kamay. Grabe ka amag. Saktos kayag. O gani pre no, timing kay pagabot nimo. Nya ako asa ni pre ha. Usay mo ha? Ako may nakauna. Dili pre nakahatod na makagtigulang ganina di ba? O gani pre no, nakahatod kog tiguwang. Unya wala man ako tug papliti. Mao gali no, tagay na po kog higayon niya. Ako na po'y mahimong good Samaritan. No! Ani na lang pre, pagpapilion na lang nato ni kinsa ni siya mosakay. Sus pili-pili as. Ya, namasay mo mo ya. Klaro kayo eh. Zero mi dam. Turno man eh. Alay na, sakay. Dam diri dam. Alay na, sige na. Sayang kayo mo crop top. Ibuga po ninyo ya, uy. Kisa pa dyan dahil nakauna ninyong duha. Wala man eh sa paunhanay. Di pa hindi man eh kung asa ka makangay. Relax mga bare. Di ba ikaw to pasayron ako kagahapon nga wala nakadayog sakay sa kuha? Oh, ako to ya. Ni uli na lang uy kay. Saman to yung motor uy, gibawi mas tag iya. O tanawa pre, na po ring amaw dire magsinamok na pud ni ba? Noon saan man sa ka diri pre, maningil na sad ka sa tuwang kanang binulan. Samok. Kinsa lagi min bayad? Ba ni mo Jonix, mun ana nandu ka kuan sa kuha ba ning adto ko diri ah. Kay para mamasayro. Sayro. Sabog mo sayro nimo. Oh, nabi na ni masakyan. Usaw ni mo pagpamasahero. Nga wa man gani ni masakyan sa imong likod oh. Oh, way masakyan pasahero. Pre, bataka. Uy, pre, ayaw sa. Alay, sakay. Silog sakay. Ayaw na kuan. Pre, na pangalan nimo? Samya. Sam. O, Sam, ali Sam. Diri. Wait lang ya kay. Naglibog dyan ko ba? Asa ko musakay ba? Ayaw nagkalibog, Sam. Diri na sakay sa kuha kay. Tanawon nimo nang mga motor naka-scooter na silang duha. Ako rin nalahi sa ilaha mo nang naka-classic mong good ko. Wa man ni kasakyan di mo motor. Mo ko musakay na sa tangke. Gani no diri na ka sa akong likod. Gang diri na gang. Diri sa ako kay hamloy ang dagan. Nya taas ang bangko, matupong ka sa bintanas bas. Dili ka sa tangke magsakay. Sam, oy awan naman kun ni sakyanan Sam. O naka-reserve para sa muwa. Wala ka sa reserve pre. Kagamay na oh. Awa ra gud pas. Pre, makasakay na pre. Tanawa, muram ginagtadtaran. Sino tataran? Sam, diri na dran. Unsay tataran Sam nga naka-design ni para kay isa rin mo sakay. Para ikaw rin makasakay. Samukan ninyo ya. Uy, dito na ako sa pikas turnuanan biw. Sam. Dali Di, ra mo oh, kay kaning pilion sakon. Sam, diri sa mo. Pwede naman ni sa barbero. Sam. Ambot ninyo, klaro yung management dira ah. Sam. Amo manggod ba sa mo kayo mo nga. Musakay nang tato sa kuha. Kasi musakay usam po na lingkurana ni mo murag tagtaran. Ayaw paginguna na pre kay direct design na ni sa kuan pre. Ni Mr. Right Custom. Design ni Right Custom. Nya ano ningon naman ang motor nimo? Na disgrasya mo kuning motora mo nang ako na lang gipaingon na pusla naman naguba na. Sa ato pa bago ra ka nagpayo ani. Bago ra nagpayo. Asa mo igagwarta? Asa ko gikang kwarta? Asa man? Ang binula na ning motora akong gitigom. Aron ma-build na ning gusto na ko nga custom. Gusto nimo nga ko. Mr. Lim. Suna pre, tukir ka kitang-kita sa kumpanya. Kumpanya? Sa nga kumpanya? Kumpanya sa Rusi ba? Na, Kini. asita pre. Pre aya. Taka big. Kay taka ra kag kuang buang ka ba? Sa manibus. Wala na ka diha pre. Junix, Unong kabulan na magibayran atay. ha? Dili na boss, sorry kayo boss. Pagka na ko sa kabulan lang. Way, sorry sa Rusi. Sabot-sabot noon, pwede. Boss! Yati bago pagay na ko nagipa-build. Magigsabot-sabot na po ko sa Rusian eh.